Pagbundak sa kusog nga uwan nga milanat sulod sa 3 ka oras ni atong Sabado sa kadlawon mihatod sa grabing pagbaha sa unom ka mga purok sa barangay Yati sa lungsod sa Liloan. Kapin sa 300 ka mga pamilya ang apektado. Ano ang report ni Fem Ridumabo? Pasado alas 12 sa tungang gabi nitong Sabado, Hunyo 21, nisugod pagbudak ang kusog uwan. Pasado launa, pipila ka mga netizen nga mulupyo raw usab sa dapit ang mikuha og video aron mapakita ang pagbaha nga tagatuhod na og inanay nang misulod sa mga panimay. May mga dapit usab sa barangay Yati nga miabot na sa dughan ang giladmon sa pagsaka sa tubig. Tulo na lang sa 15 kabanuhing manok ni Gerson Olpos ang nabuhi, samtang ang 12 ang nalumos, nga nabantayan nila pasado alas 6 na sa buntag niadtong Sabado. Nanagis mga napo siguro ma'am. Ang namatay? So ito nalumos? Oh, lumos. O sa ito, hinikta no ta, sir? Oh, ang uban, binuyan niya. Pag abot sa tubig, tugpa, di naman siya kabalik og saka. Oo. Wala na po ninyo po maato po kay na Wala na. busy po. Law man kay tubig. Permi ay, matag-uwan. Kaya ang problema dito, drainage mo, ma'am. Mao na kini matud pa ang sagad nga masinati sa mga mulupyo sa unom ka purok sa barangay Yati kun mulanat sa kapin usa ka oras ang pagbundak sa kusog nga uwan. Ang mga purok nahimutang sa lupa nga dapit ug giingong basakan kaniadto. Ang lugar baha O kanang anam ko na siya hagsa tanan ang kuan niya ma'am kanang gikan siyang sa babaw mo adto paingon ang tubig ba lusot diya sa may gasolinahan. Okay, sa man low-lying area mo siya no. O ana gyud siya hagsa kay naman na siya ana ang agianan niya tubig ba. Naapura na og food assistance nga naglakip sa 5 ka kilong bugas, mga noodles ug canned goods sa kagamhanan sa lungsod sa Liloan ang apektadong mga mulupyo sa pagkahapon sa Sabado. Gisusi na usab ni Mayor Aljo Fasco uban sa Municipal Engineering Office ang apektadong dapit. Mato di Florely Cuyos, Municipal Social Welfare Officer, nga gipasaligan sa mayor ang apektadong mga mulupyo nga pangitaan og solusyon ang pagbaha. Mukapay sa 300 ka mga pamilya nga nagikan sa unom ka mga purok sa barangay Yati ang apektado sa grabing pagbaha. Ganiha na gi-survey na sa engineers na nato sila yung mga plans unsaon to nila. So siguro na ay magbakbak sila bag place nga para magian gyud sa tubig. Oo. Si Mayor pud noon. Oo, diha ganiha pud si Mayor nag-survey sa area. Oo. Ipasalig for to address Yes. Hinuon sa pagkahapon niadtong Sabado, hinay-hinay na kini nga nihubas ang baha. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.